The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamarkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alauna ginsi sa atong oras. Mostamos, mi amigos, mi amigos. Ayan na po lang yung ngayon. Tita B in the place to be. Guwapa ko, really guwapa ko, B. It's a Monday. Back to work. Kumusta ang katunga sa inyong adlaw? Na bad trip ba mo? O na-inspire ba mo? O natural lang? Natural? O, musta? 0995-335-2093. Ano na ba ng programa nga mag-uban-uban tayo na stress? Mamino na sa kita sa mga latest na mga problema sa bang tao. Moni, kung ikaw adunay problema o aduna kay gusto ipangutana ni Tita B, labi na sa imong love life, sa imong family life, o uban pang life, i-text daan 0995-335-2093 before manawag. Pero kung wala kay problema, pero chismoso lang ka, gusto lang ka makipag chismisan unsay mga latest na mga kakitabo sa palibot, paminaw lang mo diya, ha? O gusto lang mo maka-learn kay basig pohon, makauyabsad mo, morning yung buhaton, pwede gihapon, stay pod lang mo diha. Gusto mo greet mo, shout out, pwede gihapon mo text. Tistingan na to kung saktong oras unya, di ba sound din ako na yung shout out. Kung asa man mo nagpalagubo sa MOR diya, ha? I-text lang unsay pangalan sa inyong grupo, tindahan, unsa nga kanto na diya, ha? 0995-335-2093. Sa ako pang gingon, text una bago tawag, ha? Ang dili mag-text na pasensyahay gyud kayo. Mamugas sa mi kadyut, ha? Pampalit lang ni siya sa kuwan. Pampalit bugas. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamarkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. So, gana na ito ang seremonyas, mga igala. Saba lagi. Ayun. So, gana na ito ang seremonyas, mga igala. 0995-335-2093.
Ang mga shoutout ha, unya lang taon-taon ha. Unaon sa nato ang mga nagproblema mga igala. Samaan eh, pag-greet ko, yung mag-greet, no? Sugod pagaling, greet, malayo, no? Tita B! Na ako'y problema, na ako'y live-in, karon nami duha ka bata. Ang isa ka bata sa una nga live-in. Ay kaduha nga bata sa karon nako nga live-in. Kibali, okay. Tapos karon Tita B, nakauyab ko og taga CDO, 2 years na mi kapin. Unya naglarga siya sa Manila, Tita. Tapos ako karon din nakauyab na puguglain Tita B. Wah! Grabe ka, gwapo ba? Another ka gwapo nga caller. Sige, tawag doy. 0995-3352-093. Tita B, akong problema, akong best friend, nakagusto ko sa akong bana. Akong best friend, akong problema, akong best friend, nakagusto sa akong bana. Sige, tawag. Tita B, na ako'y duha ka uyab. Unsa man ako ni gusto na ako magstay single. Wow. Maka-insensitive kay mo ka, Master Poppy, ha? May pa mo, tagduha-duha, tulo-tulo. Wag yun, pagka-insensitive yun ninyo, may gala. Tita B, akong problema kay na ako'y buni sa lubot. Saong pagwalaan ni Tita B. Patilai sa irong buang. Sige na. Tawag na. Huwag mga load ng mga tao, 0995-33520. Please lang. Ay mong sulod uyab-uyab kung wala mo'y pang-load. Ano yung mag-communicate sa inyong mga partner? Malay pan-load ay. Sa mga naka-text na, sige, tawag na 0995-3352093. Pwede sa demo mag-PM kung mauwaw mo sa Facebook sa Bitok-Bitok University. Ang problema, mabasa ra gihapon. Na ako'y duha ka uyab. Sao man ako ni gusto na ko magstay single. Pagkalami siyang problema. Hello? Hello? Uy, babae pagidi ay. Kisa man ni... Si Rita Jaime, Pilay edad ni mo lang ga? 18. 18. Unsay imong paboritong kanta sa Midnasty? Ka? Unsay paborito nimong kanta sa Midnasty? Nobilo. So duay mong uyab. Yes, Asa man ang isa dapit? Surigao. Sa Surigao? O sa man ni uyab yun sa personal o sa text lang or Facebook? Sa personal. Sa? Sa personal? Personal. Yun sa man niya pagpanguyab nimo nga naman sa Surigao, nag-uban na taga diri siya sa una? Oh. So taga Cagayan siya sa una, nag-uban mo. Oh. Nakita mo gud sa ako. Tapos, na-fall dayon siya. Na-fall siya. So nanguyab din siya sa imo ha. Anong nakaaniman siya sa Cagayan? Taga dinhi siya o nakabisita lang? Tagagusan lang gid ko. O mo galing. So anong nakaaniman sa Cagayan? Taga dinhi gid siya o nakabakasyon lang siya diri? Nagbakasyon lang siya. Bakasyon. So nakita ka niya na fall siya sa imo ha. So nag-uyab dayon mo. Imo siyang gisugot. Kato nga time wala pa kay lain uyab. Na ano? Hay! Ay mo man siyang gisugot. Nga na naman day kay uyab. But gali kita bina. Nganong yung sa kapon ako. Baka kabalo paspas sa mga panghitabo. Inano.
Tamo daing karon ni uli na din sa Surigao. Oo. Ah, okay. Tapos ang imo, so unsay pangutanan nimo ka Tita B? Ha? Unsa may pangutanan nimo kang Tita B? Saan mo na po akong ano? Turun ako mag-stay single na. Unsay pasabot nimo nga magstay single? Gusto nimo bulagan silang duha? Oo. Ha? Gusto nimo sila bulagan duha? Inana nagsabi. Ano man, gikapoy ka? Gikapoy ka o naluag na. Dili mo dito, guys. Nagdampa-dampa na ba mo ani mong mga uyab? Wala po. Wala pa. Ang kato primerong nga uyab, wa pa'y dampa-dampa. Wala. Ang tinuod. Wala lagi sa. Asaram na mo kutob di ay kuot-kuot ra? Ha? Asaram na mo kutob di ay hawid-hawid lang? Oo. Kampa-kampa. Inana. Ay, hana. Atong taga Surigao, nakakuot sa to? Wala po. Wala. So ano na kayon mga karon nga gusto na nimo undangon? Ando ha? Para makafocus na ako sa akong school dito, B. Wow! Very good. Focus sa school o nakita bago? Sa school dito, B. Siyempre. Kanay mong isa ka uyab, taga-asam po ni. Kung ang isa Surigao, ang isa... Davao. Ay, lagyo ba ni tanan? LDR, balik. Anong hilig mo kay kag LDR lang ga? Ambot ka ni Tita B, eh. Sila man yun, gapa-fall. Wow. Way hinungdan man ni. Kabalo ka basta long distance, way hinungdan. Basta imong edad ni nga na. Inunan nimo nga, sorry kaayo, kailangan ko ipapokus akong mama o eskwela. Tapos di na din ka mo reply dayon. Ha? Oo. Okay. Next week, B. Okay. Ginoo ko. Lalabad akong ulo. Di pa uyun-uyunan ko na lang ang 18 years old mga igala. Kay basi unyag na. Isa pa nga. Tita B, na ako'y problema. Anong gibulagan ko sa akong uyab? Tabangi ko, Tita B. Huwa sa kabalo may galangan nun siyang ko. Sige daw, ali. Tawag na sa mga nakatext na. Good afternoon, Tita B. Idol ta ka nga DJ. Nakay link diha. Ha? Say link. Good PM, Tita. Na ako Pulima. Pulima? Ang karsada la dili mi kaig sa karsada ko papa masoko kay ang karsada dili di kaig sa karsada. Unsa daw? Tita B, wan ako kasabot sa kong asawa. Taga-uli na lang ako, hugaw kayo ang balay. Hugawan kayo nga bay. Hello? Tita B. Kinsa ni? Uy, inay sa imong radyo. Palunga sa imong radyo. Kay gae ko ta duha. Para Tita B. Ana, very good. Sab ni bae ni laki. Palunga sa lagi na imong radyo diya ba? Igna na imong mga kauban diya nga palungon. Ana. Kasi ni bae ni laki. Laki lagi ni Tita B. Tomboy? Laki po, laki. We. Anong imong tingog mo ra magtumboy? So unsa man ni nga asawa ng asawa nga minyo o live-in? Diyan lagi. Ay. Kailan ka tuig ng live-in? 2 years na. 2 years na? So, sa inyong 2 years, karon pa lugar sa naimong hugawan? Dili, dugay na Tita B.
Oh, Wala ko siyang taga. nganong nagwanta man lagi nimo sa una? Anong hantod karon? Anong karon pa man ka na burag nag ni mo surrender na? Ako na ko sa Tita Vega. Ako nag-isig-kwan. Sige ko, ano ko sa'yo ba nga? So kibali sa mga niaging mga kuan, mga panahon imo pang gisabot. Gisabot ko na ako kay Milo, iba. Pero sa diyang sa imong magikuan, wa gyud poy kausaban? Wala. Unsa nga klase nga kuan? Unsa nga klase nga paghugaw? Kalat? Oo, kalat Kristianan. Nang taga ako na lang ako uli sa trabaho. Kung hugaw ko yung balay, dili di pamilya sa mga sanina na mo. Tapos, naman may bata. Ito, naman may baby. Ngano daw ang kalat daw? Sa anong di daw niya mahinluan? Ha? Nganong di daw niya mahinluan ang balay? Hindi man siya kung ito ba, siguro hawid cellphone, sa Facebook. Adi sa cellphone. Tapos pagbot nimo ana, gubot kayo, wag yun makapanghinlo. Imong gaingnon mo sa man taong kaoy pag pang-arrange sport, imong gaingnan. Wala. Tao si tubag. Okay na. Sa may tubag dayon. Uli ka na nga ba na. So sa lagton na pagka-istorya, burag di na nimo magwanta, burag nawala na gini mong gugma tungod ana. Oo, kanang sige man ako na siya bulagan dito. Ilan sugot. Ayo. Ano kung magkipagbulag galing ta dili ta mangutanag mo sugot ba ka o dili? Diretso na nimo ignon nga tungod kay dili man ka maminaw. Makipagbulag na ko sa imuha kay kapoy na kaayo kay kalat kay ka nga tao. Ayo pangutana nga pwede ta kabulagan mo ingin na siya dili. Ino nimo nga undangon na nato ni? Madlok mong igod dito kay akong bulagan dito kay ang bata mong ang gadamayon ba yung pasakitan dito. O di pag naka-ebidensya nga pasakitan, pwede mo na siya ipapriso. Nagod dito sige man ako sa dingan ng nana. Ipapriso. Ay, sure. O di ayaw pag kung dili gyud ka gusto kay gabalik-balik ayaw gyud pa sa pasaylo ha dili. Ay sorry dia. Dili na dito yung ganina nagkuan bisag tag alas 9 akong trabaho abot nang gusto akong trabaho ko mga alas 11 ka pinapit na alas 12. So burag sa akong padungsi mo burag wa na gyud ka malipayon, tama? Burag di na gyud madala, burag di na gyud burag napuno na gyud ka, tama ba? Napuno na dito. So undangin na. Sa bagay kung imong nonon di man mo kasado, live-in raman mo, undangi. Ayaw na pagpadala sa sorry, ayaw na pabungol-bungol, ayaw na pagpalangid. Bulagan ta ka, pwede, ayaw na nga na, kaya mo yun na siya dili. Ina nga, nagkikapoy na ko, balik-balik na tani, perminti lang kakalat, undangon na nato ni. Okay? Grabe na gid may gala, grabe na gid yung niyaw-yaw, may gabor na wala na gid yung gugma, may gala. Kay bisa kong sang, dadi gyud Tita B, wag, labas talagi, party Tita B. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. (0995-335-2093). Balikan na nato ang mga nasa cellphone. Sige na, tawag na sa mga nakatengs. Tita B na ako'y uyab karon pero murag gaduda ko kay murag second timer pod siya na sa phone ako siya iyang cellphone. Second timer? Ang mga wala ka text, pasensya, di ginamo na tubagon mga igala, ha? Mayang udto, tabangi ko bin, ako'y problema na igugma ko sa tao nga pamilyado. Para yami duhaon sa mayang buhaton, ani. Sige, tawag daw lang ga.
Nako ba na? Unya na ako'y uyab. Kasarap. Mayong hapon. Hello, Tita. Ay, kisa ni? Tishala. Si Sheila. Wala-wala o Sheila tuo-tuo? Pila edad ni mo, Sheila? 24. 24. Oo. Ang imong problema na igugma ko sa taong pamilyado nga parehami. So ikaw, minyog yung ka sa simbahan. Legally married. Live-in lang. Ay! Kamu gina mga pamati yun mo nga minyo. Technically, dilig yung kaminyo. Ama? Oo. So dalaga ka lang ga sa tirod anay lang. Kani imong lalaki nga giminyo, imong nagustuhan, live-in po ni. Live-in Japon. Ay! Okay na day, okay na day ni, way kaso ani. Asa imo, ang imong kalibing karon, ngano man nga nagagusto makasalain, di na day mo in good terms sa imong kalibin ron? Sige, nag-away din sabi. Sa rason nga, Ambot nga nawala akong love sa iya. nawala imong love tungod anang bag-o no. Murag ingana. Ayo no. Namoy anak, Na Tita di. pila ka buok? Duha. Duha. Okay. Katong isa pod nga no man pod tong sa bagay lalaki man to, gusto ran pod tumulumlum. Nag-uban pagyapon siya sa iyang kuan. Oo. Nag-uban pagyapon. Okay, well. So, ang sa may style ninyo, so sikreto mo gakita na. Pila na bon mo ka. So nag-uyab na gyud mo. Yes, Tita di. Nagdampa-dampa na. Wala pa. Wala pa. Kano sa damo magdampa-dampa? Ha? Wala pa. Kano sang schedule? Kay maki-join me. So, bago na mo nag-uyab, ani? Oo. Ngano mang nag-ila man ni kauban mo sa trabaho? Dili sad. Giyon niyo pag-ila. Friend niya siya sa ex na ko sa una, Tita di. So daan na kakaila sa iya, ha? Oo, daan na. Okay. So ano nawala naman imong gugma na imong bag-o? Nanambok na, luod na, way trabaho. Walay ka effort. Murag ingana gyud. Walay ka effort. Wala na idampa-dampa po. Wala na, Tita di. Agay. Ano man, wala siya gana o ikaw mo way gana? Ako. Ikaw mo way gana? Pag manguhit siya sa imo, hakim mo dampa, di ka ganahan? Dili na, Tita di. Wapo siya magduda, anong di nakaganahan? Mag-away na, Tita di. Tapos wapo siya maning kamot nga basin magbalik pa mo, ma-okay pa mo, ipasagdaan lang po niya nga mag-away mo. Wala sad. Sige na mag-away. So ang ending, wala na gyud. Nawala na gyud, Tita di. So unsa man mo pag mag-uban mo sa balay, so unsa ra lugar? Wala. So ano nag-uban pa man mo? Para sa unsa man? Mga bata na lang. Pila ka buk bata? Duha. So sa may importante si mo ani imong pamilya o ang imong mga bata? Akong mga bata na lang. Yan. Kasi wa man ko kailan ng lalaki nimo no. Ang number one complication magud ani kanang lalaki nga imong nahigugmaan nahulog karon labaw pong naikalib-in. Di ba? So di sa takabalo sa iyang tumong og tinguha kung nakagusto ba gini sa imuha or gusto lang po ni siya mo dampa mo tilaw nimo. Always remember lalaki ba na siyang lalaki. Alam ka na nakin sa mga tumong og tinguha sa mga lalaki langga no. Kay kung tinuod yun na siya nga nahigugman na sa imuha, wa na sa nahigugman ng kuan, iya sa tumbulagan. Aya siya mo padlong di sa imuha, tama?
Oo, tita. Kay kung siya nga laki, kung gusto lang siya magtilaw-tilaw, napo yang asawa, na yang kalibin, tapos mutilaw po siya sa imo, pwede niya buhaton. Way mawala sa iya, kay lalaki man siya. Daw bi ikaw karon. What if kung iya gitong bulagan, kay moingin lugar gid siya nga naigugma siya sa imo ha, bulagan po nimo imo ha? Dili na ko kaya, Tita B. Nga makipagbulag? Oo. Oh. Ako sa imo ha, you save, kung nga na imong pangunahon na, you save your current na relationship karon. Luwasa, kung unsa magaling problema ng lakiha, sulti isa og tarong, mo ni siyang problema para mahapsay ta, mabalik nato ang tanan. Tapos if imo nang gibuhat ang tanan, for example lang lugar ha, di ka ganan sa iya kay bao sag tiil, baka baog ilo. Sulti isa unsay something wrong sa inyong relationship para makorek. Kaya ang problema man gud sa to sige tagyaw-yaw, sige tagreklamo sa to mga partner, pero ang problema wala man sa nato gisolusyonan ang problema. Kung for example, unsa man give me one reason, unsa man problema si imong bana? Walay po. Sadyang bigaon lang gid siguro siya may galit. Lagi mga bana sigyaw-yaw, abot silang asawa, maldita, o silang bana, anak. Ang pangutana, ba kay gibuhat nga solusyon? Wala po. Magsigyaw-yaw abot sa ato kay sigig tulo unsay buhaton? It's either tapakan ang bangag or alisan gyud og atop, tama? Dili kailangan mo balin og laing balay dayon. Di ba? Nga na ba day na? For example, nagreklamo ka kay inyong balay sigig tulo, ngano day pag magtulo-tulo ang balay unsay buhaton? Tapakan ang bangag. Or, ang pinakakuan, alisdan ang sin. O pinaka-worst pag yun, pulihan ang tibok atop. Tama? Nabaday nga, uy, nagtulo. Alis na ito ning balay. Wow. Diba? Bakit sa nimog solusyon? The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alas 2:34 sa atong oras. Tita B, si Jerome ni separated. Currently have a girlfriend but na ako'y na-meet sa Davao. Gusto lang ko magpatabang ko unsa ni akong kaka-feel. Wow. Sige daw, tawag daw Jerome para ma-feel na to na imong ma-feel. Tita B, to baga ko B, na in love ko sa akong workmate nga minyo, tapos buros iyang asawa. Pero feel na ko na po siya feelings for me. Akala mo lang yun. Balikan ko si Jerome. Jerome! Tita B. Mayong hapon ni mo diya? Mayo lagi untang hapon. Pag may yung kag separated, bulag, pero not legally separated. Yes po, Tita B. Kibali, wala gid nimo gi-work nga mag-anal or legally separate mo. Wala. Oo. Nga naman ngano nagbulag man mo? Actually, Tita B, nagminyo lang may tungod kay orag siguro pressure siguro. So technically separated mo, pero we're in good terms naman. Pero so sa lahat na pag-istorya, nagsugod ang marriage, medyo dili gud ingon naka-base tungod kay grabe mo ka mga gugmaan, ready na mo maminyo, kung dili na nga pressure lang mo. Tama ba? Pero abi pud na mo idlove kayo mi to the point nga nagpakasal mi, pero maybe before Pila edad ninyo ato? 23. Pareha pila edad sa imong nasawa to? 22.
So technically, anong nagbulag yun mo? Na nakakita, third party? Dili mampot, kumbaga ano lang, nagbulag mi nga, wala mi communication until sa certain time, nagstorya mi na, hindi na siya mag-work. Murag na bitaw. Sige ba yun? So, nag-long distance po mo? Dili, kauban mi sa kauban mi sa work. So nag-uban ba mo? Kibali, wala po yung nag-effort nga i-work out na lang gid ang relationship, pero burag feeling ninyo, burag wag yun. Oo, murag dili gid siya kay murag siguro kay first na mo nga kami siya akong first. Ako yung first. And we thought na na O base na makaklang ka nga ikaw mo yung naka-third party, wala yun. Wala. So sa lugar during sa marriage, during sa katong nag-uban niya, wala. Pero pagbulag ninyo kay so na sakto nga pagsabot o nag-away? Well, syempre nay-away. Niya walay communication. Niya siguro mga pila ka months, 2 months siguro may walay communication gid dito bi. Pero ikaw mismo wala sa nimo gi-work out nga magbalik pa. Abi na ako magbalik pa mi. Murag after ato, murag bitog wala murag kuan naman murag okay lang man di ay nga. Lagi mo exactly. So murag ikaw pod murag bahala ka di ay kun dili ka murag wala pod. Siya pod mo pod niya nga side murag bahala pod ka di ay. Okay. Wala mo anak? Wala mi anak. Wala anak. Karon so after pila na mo ka bulag or years? Years na actually dito. So karon ang status ninyo duha ron siya na naibago? Yeah, and bag-ura po siya nakauyab, kadua na ata. Ako, bag-ura po ko kauyab. Last year. Okay, last year. So, karon na-assign man gud ko sa, Davao. Nakoy, man gud dito. So, and suddenly, although kaning current na girlfriend daw karon, in love ko, lugar. So, butang na in love ko. So, karon na ako'y na-meet na friend sa Davao. Actually, one of the common friends lang. Tapos, at first, naitabo. Ay, kalami. Muna yung gananaw ka ng may tabo sang una dahil ang realization ba? Muna yung mas lami. Tilawan kita, Bi. Ay, kasama. Nadapig ka tambay, bigay dito saan mo tambay dapit. Para Ay, kasarap. Abi na ako guhan lang. Ani mo ko Tita Bio? Siyempre na tabo. Karon, siyempre, tawag ani. Naigam. Nahatag tanan lugar, ana. Naigam ka. Siyempre, Naigam ka kay maisan ni lami-lami on sab. Barang ana, barag lami utrohan na sab. Pero actually, accessible ni nga babay, accessible pag teksan morag okay kayo. Okay kayo. Wala siya under the radar na moves ba nga. Uy, tapos ako So siya po, pero actually, parang gitreat na ko na siya as one night stand. Oh, exactly. Pero kabalo siya. Kabalo ba siya nga na kay karelasyon? Wala po. Maod. Wala ba siya? After sa pirmirong panagtagbo. Wala ko kabalo siya. Pero sa after lugar sa panagtagbo. Okay, naman may common friends. After na itabo, wala lang ko. Wala ko yung number niya, wala ko yung wala yung number ako. Sige. Karon kay, wala ka ko, kay ginatreat na ko siya as one night. Ang lagi. Karon kay, sige mo na ko siya ginaano. Ginauna-una bang Ay. May pagkadala din, may modala din nana ko siya. Pileda galing mo galing? Pileda galing ni mo ron? Karon 28 na ron. Okay. Karon kay nakita na ko sa Instagram, di ba naman yung murag. Siyempre common sense din mo. Nakita na ko siya. Siyempre, i-contact na ako Instagram nga nag-post nga ngayon ragugog number. So nangayo og number. So gitagaan ko niya kay na siya yung number. Sinihatan mo. Siyempre wala. Giteksan ako siya nga. Ako lugar ngayon, nana. Kadlaon ba ni text? Kadlaon? Dili. Dili ko yung nana. May mga ana ba? Pagkadlaon lang. Giteksan ako siya. Ni-reply, ni-respond. And giaya na ko siya na, let's meet somewhere. And nisugot siya. Wala siya, nga siya uyab ditabi, pero
medyo malabo daw sila. Ayay. Sa lugar. Biglang na shaky ang relationship, ha? Kung nakabalo, nga, naa siya'y uyab. Okay. Oo. So, sorry sa yung uyab. Anyway, pagkauman nato, nakita, miso na po yung utong na itabo, titabi. Ilawan na po po niya. Karon, mga pila na ka months to, bali, twice lang minagano lugar. So, pila ka months karon, sige diyang gyapon ko una-una sa iya lugar. Ayay. Ano, say, makita na ko yan. Sa lamig niya kaya bahay Pero di na ko gusto. Kumbaga, gusto na ko putol na maura to. Karon, ano sa man siya ka nang uwag ram ni siya, ugugman ni siya nga gawin. Ipila doon sa ako, Bigay. Basig ako talaga kung uwag ram ko na. Yung daw. Brother, sa imo, ako naminaw ko sa imo, sa imong edad, ana, ay nako, been there, done that. Kanang mga idara, brother, labi na yan na, technically, kung imo ginoon litaw mong yugang, kay siyempre, imong asawa, na naman po ilain, taka na imong girlfriend karon naramang ginadiya. Sa imo pag yung edad, 28, paspasiro, kami galing at 38 na, paspasiro pa manggaling. So, mga ganang ng mga idara. Makita po nimo sa girl, brother, nga anytime pag mo text siya, tungagod siya gyapon. Pero kung imo na ang pod karon, brother, kung mag-inlove ka, muni nga klase nga game, brother. Kung 15 una ma-in love, pildi. Imagine yun mo, siya, ikaw galing ni, how sure are you nga ikaw rega text? Kanalandaan. Pwede yun na imo na basing sa uban pong laki nga na po siya. Kung ako para sa imo, ha, i-enjoy na lang na, ngayon ana rin mong sitwasyon. On ko lang, ayaw in love. Pildi yoga. Mo lang naka-decide ko nga putlon na lang siya kay basing manggod na siya. Or ingani, brother, if ever mo gimo kamuta galing. Barilas na ko na. Kumugimok na magyana makamis ana. Try kag may manong dahil naman ma-access ang mga cellphone lo ng mga website nga kuan. Kung kaso nito kar lang gyud ang sakit iro ba. Kamuta, brother. Pag humanog kamot, pak, malami ang ka. Di tanawa daw kung pangitaan pa ba nimo siya, kung mawala na. Sometimes you have to, kung pwede palang isulat bitaw nimo, brad. Kung sa may nasa kong current girlfriend karon, ano bitaw? It's that, brad. Sa imo mong edad man pud good. Yeah, I know, paspasiro ka po ng mga edad. But sometimes, magunahon na nasag ka, kani ba nga akong girlfriend karon, sa may nasa ya, ha? Pang ano ba? Deserving ba siya aning akong gabuhatong karong mag-cheat ko sa iya? Kanang may anak bitaw nga mga type of kuan ba? Well, normal yun na, brad. Pag mo function ang ikaduang ulo, brad. Normal yun na. But I tell you, kamuta galing. Then right after, lain na ba na yung anak, brad? Kaya pag after, pag lami kayo yung text, magkita, pak. Di ba? Pag humagbuto, bro, dali na nimo paulion na din nimo kalit. Lami na kayo paulion, sibat na dito, ana. Tapos after mga pila ka dito, na din kaganan mo text. Kaya bura, kaya pa ka makonsensya, kaya hapit naman, ana. Pero actually, Tita B, di ba gidingon nga na something na namong communication lugar? Kumbaga, kuan lang gid siya. Well, ayan lang. Ibutan na to because at the end of the day, brother, kanang imong current na girlfriend is not your wife man, di ba? Kaya bali nahulo man gyapon nga, girlfriend lang man gyapon na pwede pa gyapon ka makato sa lain mo na nakalami sa imo karon sa imong sitwasyon. Now, if ever mo ingon lugar ka nga gusto ka mo padulong sa in love, then sigurado sa kay basi magog ikaw mo maginansi na nung ka. Again, number 1 nimo naon kani ba nga girl is kuan ba gini kay basig di lang ako ang ga-text ani mo text sa karon. Sure ka ikaw ra gyud ni patrol kay sa mo sa ubang ta lalaki pwede gyud, pwede di ba? Mo mo. Number 2, nasa boyfriend karon. If kung mag-in-love ka, basi magsaputon na ka, maapektahan na kasi mong karir, tapos pag ano din, mas love pa din niya yung boyfriend, no? Ikaw na po yung mapildi. Number 3, why should nga ako siyang pulihan ang akong current ani nga girl? Unsa man giday kay kung kalami ra, brad. Ay, sus, Ginoo ko bangag lagi na, brad. Promise. It's just a cake, brother. Nga naglahi lag casing is just the same. Promise. Ang problema na nato mga lalaki, medyo pride lang ginato ba? Nagitay feeling ba kapag nagay chicks na gwapo kita, brad?
Grabe itong lamig kayong feeling ba bang at grabe kong chicks, Brad. And I tell you right now, sa imong age karon mo na nga mga age, Brad. Lami ang feeling na kanang burag, dagang ko'y chick, kanang burag, burag, mo na, Brad, promise. Talami kayo magkwento sa barkada, tapos panginambog ni mo kay chicks kayo ba? Brad, tanawa, Brad, mo na, Brad, chicks kayo, Brad. And I tell you, brother, dili ta ka ma-blame because tanan lalaki, halos tanan lalaki, kana nga age ng mga bracket, muagi yun mo ana nga stage. Ang problema lang, kung maburusan ni mo dia, bang! Game over. Pero master naman giwa na. Or ma-waste ni mo ang imong nanata ka sa sakto nga babae, basin ma-waste lang to. Well, but again, di pa na ako gusto i-judge ang imong bago, ha? Yes. Kuan man god, mo adto mangugog Davao ugma. And ako siyang munang nanawag ko kay gusto ko maging kuano pod ba? Yeah. Ano? Brother, wala'y mawala sa itong mga lalaki. Mo ginay makasakit sa mga babae, no? Ang lalaki, brother, wag gyud mawala sa to. Ay lang gyud sa buro si brother. Dili man lagi ako siyang gusto i-approach nga kuan bagid ni kani unsa bagid di akong gaka-feel murag gusto na ko siya i-validate na or i-assess na ako siya nga unsa bagid ni kani unsa magid ni kani uwag bagid ni or pwede imo sa inunimo then imo sang i-clarify unsa puy dagan sang sitwasyon karon unsa iyang kuan ngaron nganong gabuhaton niya nga ga-cheat siya sa iyang nganong gapato sa simo ana po i-assess nimo siya kanang gusto lang ko nga mura bitaw mutual food because brother always remember this ha kung nay lalaki nga bigaon daghan puy babae nga bigaon the difference lang I'm sorry for the word girls but the difference lang brother kita mga lalaki, proud lang kita, burang medyo vocal ta. Ang mga girls, mas medyo secretive sila compared to us. But the same Japon, brother, naghan yung kaila diya ng mga babae nga dagay uyab lalaki. Pero di lang sila nga hilom lagi na sila, di na sila saba-saba. Di pa sa to bang, ay, Brad, kita katong uyab na ako to. Lahi, magunta. But I tell you, the same rata, brother. Kung gusto ka nga padala na kay pa-inlove ka din, ako lang gusto nga di lang pug ka basin lang ma-waste ni mo. Ilala lang siya tarong kung gusto ka mapadulong ka nga gusto ka mainlove ani nga bae. Again, long distance mo Davao siya. Kana pa lang daan consider gyapon nimo na. Davao pa ka, Metro Davao na compared diri sa to. Actually, digid ni ingon nga long distance kay every week mong ko ga biyahe ko. Oh well, sa bagay, then that's another effort. Well, again, kung di ka gusto mo padulong nga burag burag na fall na ko sa iya ha. Then i-assess siya maayo as a person. Okay? Ani magud pud dabi bago lang gid ko after months pud na wala mi nagkita ba. Bago lang ako siya gi-follow sa Instagram lagi. Nga pagkaman pero nako ig nakapansin sa iyang mga sa iyang mga post lugar kay sa una man good katong gano mi nako ginahatag sa iyang mga symbols nginana. Kato nga mga lugar ng mga pag gina-appeal na siyang mga captions. So feeling ni mo nga basik ikaw to. Yeah, nagparamdam siya nga kuan. Gusto na kasi approach ba nga. Ano sa magid ni? Pwede. Di ba? But then again, wala mo gimawala si mo brother kay lalaki mo ka. You can push it. You can push it again. Well, again brother, number one, ngano tod gabuhaton nimo nung gakatintal ka sa bang compare nimong girlfriend karon there's something wrong with your current girlfriend kasi kung nakay problema sa imong current girlfriend brother solbara na. Actually wala kanang kuan pa kayo gabaga pa kayo misa akong uyab karon wala. Well so ibutan nung nagpakalalaki lang kasi imong kuan karon kanang naadya sa dama. Boys will always be boys brother. Malaki pa ka. Itsani mo og manok na itsani mo og mais mo tuka gyud. Exactly. Pero again, ikaw man ko ng lalaki, I think, compared sa kung babae ang akong color karon, ikaw may mawala sa imo. Again, lalaki mo ka. Kaya lang yun buro sa iyo. Manawag ko otro if ever na update nga. Yeah. Sige, ikaw na i-assist siya. Try to ask her. Well, ako na si imong kan. Ako pa tanong, ano tong nipatol ka sa ko or something? Yeah. Para something like kasi problema bito yan ang mga klase nga type of girls brother ko imo ginang mauyab daghan kay ka doubts because you guys started magud as parang you guys cheated on your partners ang tendency ana mo sige mog away kay piminti na ka magduda walay ba kasi ako para sa imo kung biga na lang gina brother
Ayaw gid ihatag nga kung kuan ka lahi ang love. Kaya I tell you, kung mag-uyab yun mo, daghan kay mo'y doubts. Kaya ikaw palandaan og ang inyong magong pagsugo sa relationship, you guys cheated by on your partners. So every kuan, kung butalo ka nung nag-uyab yung lugar mo, naninood ka na, nalay gamay, nalang kay mabasahan gamay, na mo like, or nalang say something, magsige mong away. Promise. Muna ako makita. Oh, walay trust na. Ako sa imo, kung biga-biga lang, biga-biga na lang na. Well, actually, gusto gid ko ng biga. Biga, pero yeah. kuan ba murag Na, ang problema ni brother, ikaw mo na in love noon. Walang gusto na ko siya yan, no. Well, most of the time, brother, kasagara gid babae magginayuna, kay mas kuan gid ang babae ma-in love kaysa sa lalaki. Pero sa ngalan nga ikaw, murag agay. Because sa scientific pa nga explanation, na something sa mga hormones pag two people are, having sex. Muna samot mo magka-close because na something ana mo nang eventually magka-develop pa yun. Update ko kung magkita mo din pangutana po siya first ipangutana anong tuod niya ni Patos ka ako sa ana bisin attracted lang sa semo. Posible yun na ni Patos kayo sa semo ha sa mga sa uban laki. Di ba sa may like sa may nasa special nimo anak ka ni Digong, anak ka ni Mayor, or na ba kay ginahatag nga matag 600,000 ana imo sa nimo comparison. Di ba? Kung may lang kagwapo, I'm sure, Saraway sa Davao, ay laing gwapo. Bastos. Diba? Except kung, sa imog yung ko, kay nga naman kay anak ka ni congressman. There's something about sa imo ngayon eh. But kung kuan lang, kadak-on size, performance, I'm sure, brother, you know what I mean. I mean, like, na yung mga guys po na maka-offer, ana. Di ba? So, muna may ipakutala siya kung gusto nga, anong ni patuloy ka to sa ko? Then, anong di ko ni mo malisis or something like that? Ayaw na ko patuloy, please. Ayaw na ko tilawin. Ang kansi sa imo. Kamuta, Brad. Tita Bia. Okay. Thank you, brother. Thank you, Tita Bia. Bye. Alas 2:53 sa atong oras. Mogin na nga mga age gap, mga igala. Mogin na.